Jocelyn Basayan family, Eden and Eden, Mr. and Mrs. Bernardino Lumayan, Raquel Luma and family, gikan ni Ana Kulkul Mitchell, gikan ni Paul Powers and family. Pasalamat usab gikan ni Roxanne Campos, Cathedral and family, Margareta Kulkul and Baby Kulkul, Ginal Gonzaga and family. Pasalamat gikan ni Evangeline B. Moalion and family, Masicando and Gilmo family, Alvin Consolacion and family, Mr. and Mrs. Clemencia Molina and family, Mr. and Mrs. Christopher Gumapat and family, Mr. and Mrs. Marvin Molina and family. Pasalamat Allah for Mr. and Mrs. Fernando Larry and family, Celestina Cordes and family, Dolores Simban Wood and family, Cecilia Corn and family, Simban and family, Kalahat family, Irina Candela Uban sa iyang anak, Apo ug Sipko, Gita Kupon. Pasalamat usab gikan sa Bulag family. Pasalamat usab kay Dr. Cory Soriano, the Prostate Crusaders of the Holy Face of Jesus. Thanksgiving Mass in honor sa ating mahal na brother sa puta gikan sa Malans family. Pasalamat usab gikan kang Bicoy family. Dugang pasalamat alang sa ating mahal na brother sa puta gikan sa Salotas family, Sean Carmen Gisina, Upan family, Santan Maglasa, Himani family, Avelina, Marcosa Cabangan family, Mr. and Mrs. Kramer Zapatos, Bernie Vasquez and family, Kurt Neil Gabriel Balansag and family. Mass petition for the enlightenment of P.P. Jr. Petition prayer for the complete healing of John Igar. Petition prayer to pass the board exam for social work examination of Marifel M. Corsani and Julissa M. Valley. Petition for good health and guidance to David Reyes Jr. and Marco Vasquez. Thanksgiving alang sa birthday ni Jasper Kyle Manider Tugtug. Birthday ni Joel Malinis. Pasalamat alang sa adlong natawhan ni Julio Delante, John Pins Delante, Anish Castella Delante, John Aaron Bro, Carmelito Barcita Salazar. O pasalamat sa 51st birthday of Krista Carmelo Digilmo. Thanksgiving alang sa Bahnansa Kuna for passing the final thesis defense of Jerome Sumabang and the group, Harold Parani and the group, Alvin John and the group, and Jason Sagindang and the group. Pasalamat usab for passing the thesis defense exam gikan ni Kim O. Rona and his group. Ato usab na yang lagi ng Santos nga misa ang mga talag sa ating mapagsunan ng lipangan na inyong kalibutan. Ilagin na ang kalag ni Florita, Emiliano, Cristito, Bert, Sulpicia, Aurelio, Dominador, Lorenzo, Joel, Emma, Wilfrido, Edita, Eufinia, Teofilo, Milagros, Ramon Sr., Dixie Grace, Dominic, Felipe, Inesita, Federico, Esperanza, sa talag nila Isidra, Isaac Mirabal, Armilo, Anita, Carlos, Alfredo, Rosales, Maria, Adelino, Vencio, Ricardo, Pancito, Florentino, sa talag nila Rosario, Morpheo, Romeo Sr., Joy, Pedro, Renita, Pilaso, Elvira, Rodolfo, Lourdes, Wenceslao Sr., Wenceslao Jr., sa talag nila Hesper, Celestino, Lilia Sinzon, Lilia Saminon, Felicina, Recibo, Danilo, Wilfredo, Emilia, Armando, Agustino, sa talag ni Zeno, Jose, Lamborghini, Crescenciano, Antonio, Maximo, Gabriela, Lucia, Alex, Tranquilina, Juna, sa talag nila Apolonio, Iluminida, Angelita, Iluminada, Ignacio, Antonio, Cardigan, Francisco, Michael, Judy Luna, sa talag nilang Eric, Peter, Bonifacio, Crisanta, Joel Sr., Felix Sr., Felix Jr., Visitacion, Rosal Jr., Crisisa, Sandy, Margaret, Cristiana, Crisanta Campilan, Angel Ubugan, Florentina, Pedro, Francisca, Andres, sa talag nila Henry, Mandalina, Susan, Sixta, George, David, Pep, Domingo, sa talag nila
Bautista, Daniela, Beatriz, Gilasio Sr., Gilasio Jr., Nestor, Liliba, Teodoro, Benalanda, Aurelio, Custodio, Nicolasa, Claudio, Darciniza, Temin, Amin, Jana, Nelda, Carda, Alves, Anatilia, sa kalag nilang Virginia, Leo, Sagrado, Noel, Roque, Dulcissima, Sergio, Rolando, Rodolfo, Natividad, Alex, sa kalag ni Leopoldo, Catalina, Candelago, Salvi, Shana, Catherine, Pacifico, Judge, Marita, ug sa kalag ni Alexander Sofronio Jr., ug sa kanang kalag sa Purgatorio, ila binangat ko kanila mga naknag kahandog. Pasiyuma sa kasanglugan. Mga igsoon ko dihan, mahal ka natong tanan, o welcome meaning atong Santos na Misa, alam sa kapistahan sa atong mahal na Virgin Maria, ang atong pinangga nga Virgin sa kuta. Matumbaya kita sa ating tatag, o bingog makayon kita ka natong tanan. Viva Virgin sa kuta! Viva Virgin Maria! Viva Jesus! Viva! Ang unang lubok sa debosyon sa Virgin sa kuta, nakalukop sa nakalitan, nagkaling gitawag o misalis. Nakibili, ang mga nasibit na mga probensya sa Misamis Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, o Binli sa atong probensya sa Misamis Occidental. Ang atong lamandong na sa Obispo Emeritus Jesus Dosado, na nipanaw na niinig kalibutan, misaysay, na kinila mga malawigan, nagabatong sa pinatuyo na pag-agat ni Maria, ang atong mahal na Virgin, Nuestra Señora de la Inmaculada Concepción y del Triunfo de la Cruz de Megpangi. Si Santa Maria, anay, at matarang dalog na pasibundan, tumag kay si Maria, ang unang nidawat sa maayong balita, ang unang misyonero ni Kristo, ang unang nilingkod alang sa pagpaminaw, ang unang nilingkod alang sa pag-ampo, ang unang nilakaw alang sa pagsamlaw. Siya ang unang pinunan na nakailan o nakasinati kang Kristo Jesus. Siya kanunay mga mista kanato o kanunay na magpasalamat. Siya nag-awag kanato sa pagbago sa atong dautang kinaiya. Siya nitawag sa pag-amuna sa atong namang pagtuon. Siya dumantanan o pigtamalito sa mga masamisnin. Sila ang nagbuntog sa mga puta o parol sa atong kinabuhi. Iyang gibuntog ang pagkakahindahin, ang pagkamasilagon, ang pagbuhok, ang kahadlo, o ang pagkamapalipason. Sila ang ehemplo sa usak ka misyonero na may tahan sa iyang kinatibukan kinabuhi neto sa Diyos. Bisan pa sa kanang kasakit o karisdaman na nasinati. A wounded hero, a wounded missionary, a wounded dependent to Christ. Ngunit atong Santos na Misa, alam sa mahal na Virgin sa kuta, ang atong misa, pagkapangunahan ni Most Reverend Archbishop Martin S. Humula Didi, uban sa kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Sa kung kasadya, ang sultan ang atong Santos na Misa, pinaagi sa awit sa pagsugod. Pagulog sa pagtulog. Sa
ug sa Espiritu Santo. Ang ginamamaapan niyo. Managsuan, maligayang Krista, Viva Virgen Maria! Viva Virgen Sakuta! Viva Jesus! Maligayang Krista na tuntanan at ang kapatid ng Ginoo o ang maayong Virgen Maria ang Virgen Sakuta. Manintay balon na mga karunggingin. Mga God, hindi mo manitaw na balasa mo. Mga bundog yung kayo na kita magtapog tungod sa pagtuo, tungod sa atong mahal na debosyon sa mahal na Virgen Maria. Sanlit kita, mga natuwahan mo, nila ng Virgen Maria ang Virgen Sakuta, adunay dako, maparti sa kasaysayan sa itong kinabuhi, mga atong muhanap, itong mga santos ng misa. Sanlit kita mga markasasala ng ato una na hinulsulan ang atong mga sala, aron maandang kita ng sa ulog nining Eucharistia. Nagakumpisal ako sa Diyos na nakagadahon sa tanan o kanina mga igsoon kay nakalapa sa hunahuna sa ulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuya ako kan Santa Maria kanunang umay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninya mga igsoon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaniya ng kita sa Dios na makagagahon sa tanan, pasayon sa atong mga sala, dagko nito kita niya, dagto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa lahat ng kasalanan namin
Lord, o Ginoo, nangamuyo kami ng tinawag na pangalan sa Mahimayang Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, makatabang ita kanamo, o liniyukan sa iyang pangalipod, makasugapod ita kami sa pagabot sa bukid, na mao si Kristo, na bumi og hari, ubang kanilog sa o kaniusa sa Espiritu Santo, Diyos, hantod sa kahanturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gihimo ni Moises ug ni Aaron kining tanan milagro sa atubangan sa hari. Apan gipatig-a gihapon siya sa Ginoo ug wala niya tuguti ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod. Ang Ginoo moingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana, mao ang unang bulan sa tuig, alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel, na ikanapulong adlaw na ining bulana, kinahanglan magpili ang kada tawo og nating kalmero o nating kambing awan sa iyang pamilya. Usa ka naman mapagpanumalay. Kung kamay ra kaayo ang pamilya, o dili mapanurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap, tabangan pagkaon sa duha ka panumalay na managsilingan. Mag-agad sa gidaghanan sa lamulo sa matag panumalay. Bahin-bahin na ang mananap, sumala sa makaon sa matag taon. Kinahanglan na ang mananap, walay daot. Laki kini, ug nagpanauigon, ug usa ka tuig. Mahimo nga magpili ka ng kalmero o kambing. Laminga kini, hantod sa ikamapulog upat ka adlaw sa bulan, na maay panahon na ang tibuok Israel, mag-ihag na nananap pagkang gabi. Unya magkuha silang dugo, ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan, ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay, diin kanon ang mga mananap. Noatong gabi una, asin ang mananap, ug kanon, uban sa pan na walay patubo, ug sa mga utanan na pait. Ang pagkaon sa bisan unsa niini na hilaw o sinabaw. Asma dahil ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil, ug sa mga sunod sa ginhuraan niini. Kananiya kini ug ayaw papabuntagi bisag jutay niini. Kung may masalin, sumuba kini. Ina ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsilog sa inyong sandalyas, o magkupot sa inyong sungkod, o balian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una, suriin ko ang Ehipto, o pamatyon, ang mga kanagawari anak lalaki sa mga tao, ug sa mga panganay lalaki sa mga mananap. Kastiguhan ko ang tanang Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo na ilaman sa mga balay na inyong gipuy-an. Inagpakita ko sa dugo, sa ilian ko kamo. Ug walay kadaot na maabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw, malimang halambungon, alam
kalibutan, inon na permanenteng panin alang sa Ginoo. Ang punan sa Ginoo. Inom ko ang kota sa kaluwasan, huwag sampitan ko ang ngalan sa Ginoo. Inom ko ang kota
Usa niya na kaadlaw ikpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakitaan ini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlong igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa paan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan. Kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba day kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw ipapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlaw ipapahulay apan wala sila makasala. Sutihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kung dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kaya ang anak sa tao, mao ang magbubuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pabiling sa pagpundok. Amen. Ngadto kang Father Jonever Ondo Roma, ang Kuta Shrine Rector, Father Nestor Duhilag, Presidente sa Kaparian sa Usamis, sa mga LGU nga niya karon dinhi, mga pari o mga religious sisters and brothers, katawhan sa Dios, mga devotos sa Birhen sa Kuta, Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Ania kita mga matuohon kay atong nasinati ang mga milagro nga nahitabo sa atong kinabuhi tungod sa Birhen sa Kuta. Asawa galisod sa pagpanganak, mianhi ang bana sa kuta, miluhod og miampo tungod niini normal nga natawo ang bata. Gitubag ang pagampo sa bana tungod sa Birhen sa Kuta. Amahan, nakakita og trabaho kay miampo og mihikap sa Birhen sa Kuta. OFW nadawat og trabaho o wala lisod-lisura para abroad nakagawas sa Pinas kay siya mianhi og mihikap sa Birhen sa Kuta. Asawa og bana, hapit magbulag, mianhi sa Birhen sa Kuta ug nasulbad ang ilang mga problema. Kung laom og ligon ang atong kasinatian sa Birhen sa Kuta, ang ugma sa atong debosyon sa Birhen sa Kuta, dili gayud mawala, dili gayud mapukan. O 265 na katuig ang milabay sa diyang miabot ang Birhen nga gidala ni Padre Ducos niadtong 1756 og misamot kalawom sa atong pagsalig kaniya kay siya matinud-anon nga gatabang kanatong tanan sa atong kalisod ug kagul-anan, sa atong kalipay ug kahamugaway, uban kanato ang Birhen sa Kuta. Aniya kita aron magpasalamat atong gisaulog karon ang iyang kapistahan ug ang atong debosyon kaniya mo'y gahatag og kinabuhi aron kita mabaskog nga mutambayayong sa mga programa sa simbahan. Importante gyud kaayo nga kita adunay debosyon sa Birhen sa Kuta kay kini man ang tatak ni sabisdon. Kung dili kita nakaila sa atong kinabuhi ang Birhen sa Kuta, dili pod kita ligon o dili pod kita baskog nga musalmot sa mga programa sa simbahan. Ang atong debosyon sa Birhen sa Kuta mo'y mudala kanato
aron kita mamahimo nga cooperative kita sa mga kalihukan sa simbahan. Mahimahimo kitang ligon diha sa atong pagtuo. Buhi ang atong pagtuo, kay ang sukaranan mauman ang kasinatian sa gugma ug tabang sa berhin sa kuta sa atong kinabuhi. Ari kita sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo karon gasaysay nga para sa mga Parisiyo ang templo ug ang balaod mao'y gahatag kanilang kinabuhi. Apan sila giingnan mismo ni Jesus nga niabot na ang mas labaw pa sa templo. Ang katumanan sa balaod nga mao siya si Jesus, ang Dios nga nagpakatao. Ug mao kini ang gipakuyanap nga mensahe ni Mama Mary, ang berhin sa kuta. Iyang giingnan ng mga sulugoon dito sa kasal sa Kana. Do whatever He tells you. Sanglit sa tawhanong paagi, ang inahan, aduna may espesyal nga luna sa kasing-kasing sa iyang mga anak, ang simbahan, midangop kang Mama Mary, aron dili lisod paghimo sa evangelisasyon. Si Mama Mary, ang tulay, aron makaadto kita ngadto kang Hesus. Atong gihatagan og pasidungog si Mama Mary, kay pinaagi kaniya, mamahimong mainiton ang atong pagsimba kang Hesus. Siya ang inahan, ang berhin sa kuta, nga gapanalipod, pinaagi sa pag-ampo, aron dadon kita sa tiilan sa iyang anak. Mao nga giingnan ni Hesus ang mga Parisiyo, ania taliwala kaninyo ang mas labaw pa kaysa templo. Praktikal yun ang Ginoo. Siya miingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Sa karaang testamento, ang halad pinaagi sa pagsunog og mananap, pero nakita ni Jesus nga ang mga kabus dili makatupong sa halad sa mga dato. Kay in taon ang pobre sa lampati ra gyud din taon o kuyabog ang dato ang uban gyud nga mga nindot nga mga halad. Mao nga busa siya miingon nga ang iyang gusto mao ang paghatag og kaluoy niadtong nangita og kaluoy. Tabus ka man o dato, dili kabayran og sapi ang kaluoy, kay kini nagagikan man sa kasing-kasing sa tao. Ang maluoy, kaluyan sa Ginoo. Pangutan ako no ang imong kilid, maluluyon ka ba? Ang kato ang mangutana, di gyud to maluluyon. Mo na nga pangutana gyud sa imong kilid. Apan mabati gayud ang kaluoy ang sa tao nga nakasinati usab sa maong kaluoy. Kung adunay tao nga gigutom, ang nakasinati og kagutom kanhi mosabot og mopakaon sa gigutom. Gisaway sa mga Parisiyo ang mga apostoles nga nangutlo og uhay sa trigo o mikaon niini. Gihimo nila kini sa adlawng igpapahulay. Ang mga Parisiyo nahasakop sa taas nga hutong sa katilingban. Ang mga Parisiyo dato man o kay dato dunay reserba nga pagkaon panahon sa adlawng igpapahulay. Dili sila muligok og motrabaho kay anaaman silang lamisa ang igong pagkaon. Apan ang kabos kinahanglan nga mukakha motrabaho aron makakaon. Sa atong panahon karon, giawhag kita nga musimba gayud sa adlawng Domingo. Unya motrabaho, maningkamot mukakha aron makakaon. Gihatagan og bag-ong pagtulunan ang adlawng igpapahulay kay si Jesus mauman ang magbubuot sa ngayang buhaton sa adlawng igpapahulay. Pero dili pod maayo nga sa tibuok Domingo trabaho ra pod kay bisan kada bitong sige trabaho bisag Domingo ug gyud madato. Mao na nga kining dunay gyud tay panahon para sa Ginoo. Dili gyud nato hudon ang Domingo nga dili kita makasimba kay ang atong huna-hunaon trabaho lang. Give to Caesar what belongs to Caesar, unto God what belongs to God. Gahini og oras sa pagsimba ang Ginoo sa adlawng Domingo. Ang Ebanghelyo karon gatudlo nga ang balaod maayo
kay muhatag man kini og kahusay og kalinaw sa katilingban. Apan importante pod nga ang balaod hubaron diini patigbabaw pod ang kaluoy. It is mercy I desire and not sacrifice. Salamat sa atong mga kapulisan nga wala manakop og bata nga mianhi dinhi karon sa kuta. Ilag yun nga ipatigbabaw ang kaluoy kay luoy pod ang mga bata nga atong did-an nga moanhi sa kuta. Pero dili pod nato dugayon kay naamang kita sa pandemic karon. Unya sa ato pong panagtapok kinahanglan nga manghugas gyud ta og alkohol. Kung pwede hugasan og alkohol ang ilong, lahugasi. Pero dili lang ko kay init kaayo. Mao na nga importante gyud kaayo nga mo observe kita sa health protocols. Mga ginikanan, ang mga bata ato yung ampingan. Dili pod magpabilin og dugay dinhi sa kuta ang mga bata. Human sa dagkot og halok sa bergen, ato dayon nga iuli ang bata sa balay. Of course, sa ako nang gikasulti, let us observe the health protocols. Wearing of mask, wash hands with alcohol, o proper distancing. Mga igsoon, dining kapistahan sa Birhen sa Kuta, ania kita aron magpasalamat sa Birhen sa Kuta. Ikaduha, si Jesus mao ang katumanan sa balaod ug siya labaw pa kay sa templo. Ikatulo, ang Ginoo gusto og kaluoy ug dili halad mananap. Ako sa nga i-congratulate ha. Nindot kayo ang sayaw nga gihimo sa atong mga Knights of the mga bata nga babae. Sabay ngalanan ni nila. Marian Altar Girls, unsa ni sila. Nindot kay ilang sayaw unya. Salamat sa ilang choreographer, ang teacher ko noy sa National High School. Advisor lang Father Ondo o Father Saki. Busa nindot kayo, salamat kayo o kining matouch pud ta sa ilang pagsayaw. Muna nga nindot ang atong kasaulugan kay kita attentive yun ay yung mga mata tutok yun nako. Labi na nanay sinsya wag yun mo pahiyom. Salamat kayo o salamat pod sa miapil sa Procession on Wheels gagabi. Daghan gyud kaayo ang miapil unya kining hinawton ta nga ang atong debosyon magpabilin og mo laom pagayod kay pinaagi niini ang ato usab nga mga kabataan mahinumdum unsa di ay kabilinhon ang debosyon sa Birhen sa Kuta. Atong isaysay sa atong mga kabataan ang ato nga mga kasinatian sa milagro sa Birhen sa Kuta. O pinaagi ni ana sila mao'y mupadayon sa atong debosyon sa Birhen sa Kuta. Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Malipay yung piyesta na itong tanan. Atong pagpakan ang Ginoo o ang Birhen sa Kuta. Manindog palihog. Ato karon nga ipadangat dadto nato ngadto sa atong mahigugmaong amahan ang mga panginahanglan sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Masaligon kita nga inabagan sa pangama sa mga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta, dunggo ng atong mga pangamuyo sa matag pag-ampo ang atong itubag pinaagi sa pangama sa mga Birhen sa Kuta, pamatia kami Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Kuta, pamatiya kami Ginoo. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himua ang tanan nga nag-alagad sa simbahan. Ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian, makadawat unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy. Madasig unta sila sa kanunay sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo ug makakabig sa tanan ngadto sa usa ka pundok nga tinukod diha sa gugma ni Kristo ug busa
nangamuyo kami kaniya. Pinagi sa Pangama sa mahal nga Birhen sa kuta, pamatia kami Ginoo. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan, sa banay diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi siyang pagpangama, mapuno unta sa gugma ug kabalaan. Ang matag pamilya, aron sila, bisan diha sa ilang kasakit, kasubo ug mga kalisdanan, magpadayon sa pag-agak sa usag-usa, sa pagtinapangay, sa pagsinabtanay, ug sa pagpaminaw sa usag-usa, ug busa, mga muyo kita kaniya. Pinagi sa Pangama sa mahal nga Birhen sa kuta, pamatia kami Ginoo. Imong gihatagan si Maria og kusog dito sa tiilan sa cross. Ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibugatan sa ilang mga gilukdo, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga sikat drivers, mga masakiton, mga himalatyon, mga hinikawan, mga dinaog-daog, mga binilanggo, ug mga COVID-19 frontliners, nga mga subanin, ug mga kabus ug busa nangamuyo kami kaniya. Pinagi sa Pangama sa mahal nga Birhen sa kuta, pamatia kami Ginoo. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health, hatagi og kadasig ang mga nag-aalagad sa gobyerno, ilabi na sa mga gamhanang lokal sa Misamis Occidental, hatagi og igong kusog og kalipay, ang among mga mag-uumas sa bukid sa Malindang, ug mga mangingisda sa Pangal Bay, ug Morceniagos Bay, ug busa nangamuyo kami kaniya. Pinagi sa Pangama sa mahal nga Birhen sa kuta, pamatia kami Ginoo. Imong gibutan nga si Maria, mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Birhen sa kuta. Himua nga sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay, batok sa mga katalagman, sa linog, lonop, bagyo, gubot o gubat, panalip di usab ang among mga igsuon, nga karon nagkalisod gumikan sa pag-alboroto sa bulkang Taal. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Pinagi sa Pangama sa mahal nga Birhen sa kuta, pamatia kami Ginoo. Imong gipurong-purungan si Maria, nga rayna sa langit, pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga nangamatay, maglipay unta diha sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Pinagi sa Pangama sa mahal nga Birhen sa kuta, pamatia kami Ginoo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Amahan nga naa sa langit, mapasalamaton kami tungod sa imong mahigugmaong laraw alang kanamo. Ang inahan ni Hesus, ang Birhen sa kuta, pinagi sa Espiritu Santo, magpadayag unta sa iyang anak nga ri kanamo, ug nga si Hesus maghatod kanamo sa pag-ila sa inahanong pag-amuma ni Maria alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Thank you.
ng gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ang lawas sa dugo ni Kristo mag-amping kanato lang sa kinabuhing dayon.
sa alang sa pag-apil sa atong santos nga misa sa tanan sa parokya gikan sa Don Victoriano hangtod sa parokya sa Bonifacio. Daghan kayong salamat. Usab among pasalamat alang sa mga tawo nga minghalad sa mga bulak. So hasta kayong ninduta sa atong altares karon sa kaanyag sa mga bulak sa kanindot tungod nila Dr. Jesus Sansangco Jr., Dr. Jesus Martin Sansangco, Mr. and Mrs. Antonio Chu, sa Habenes Flower Shop, uban ni Ma'am Gina. Usab, kami nagpasalamat alang kang Ma'am Brenda Fiel o ni Ma'am Teresita Lim alang sa pagpahigayon sa pag-donate sa mga pintal sa atong mga bangko o ang atong mga surroundings karon kay bag-o kay lantawon tungod kay ila kanang gipintalan ug dako kay namong pasalamat sa mga workers dire sa Archdiocesan Shrine sa Beren sa Kuta, ilabi na kang Nanay Sabit nga sila mismo ang namintal dinhi sa atong shrine rather. Usab among pasalamat sa atong trainer, sa atong mga Marian altar servers, or sa atong Ladies of the Eucharist, si Sir June Carpio. Usab among pasalamat sa kanunay, gikan sa unang novena misa hangtod karon sa DXDD Radio Station AM and FM, pinanguluhan ni Father Daryl Rosales, uban ni Kuya Manuel Ronquillo. Uban ni Mr. Manuel Ronquillo. Usab, atong pasalamat sa atong nagkahugpong nga choir. Kani nga choir kay uban ni sa atong English Mass Choir, sa Labo nga choir, sa San Santiago Choir, o sa Children's Choir. Atong pakpakan uban sa ilang organist na si Mr. Ronel Humuad.
Usab, dako kay namong pasalamat sa pag-abag sa atong mga Knights of the Altar, Marian Altar Servers or Ladies of the Eucharist. Usab sa atong extraordinary ministers of communion o lay ministers diri sa Berhen sa Kuta. Pasalamat usab sa nag-maintain sa kalimpyo sa atong shrine ang mga staff o workers nato ug usab sa Berhen sa Kuta lectors uban sa atong mga commissioned readers karon nga gikan sa ABC Core Group. Usab kami nagpasalamat alang sa tanang kaparian nga misalmot miduyog ambit nining atong kapistahan. Ato sigong unahon dito sa pinakakilid. We have Reverend Father Christopher Lawrence Varquez, Reverend Father Alcher Bukia, Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Ray Pernia, Reverend Father Michael Sinubuhan, Reverend Father Junli Cody Sarinas, Reverend Father Juniper Ondo Roma, Reverend Father Nestor Duhilag, Reverend Father Jason Panagiton, Reverend Father Jesse Langgam, Reverend Father Walter Patian, Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., Reverend Father Darrell Rosales, Reverend Father Dexter Banuelos, Reverend Father Edgar Canama, Reverend Father Marvin Osmania, Reverend Father Mario Magkanan nga nasa likod, Dre. Reverend Father Alejandro Balbuena, Reverend Father Timmy Ruben, Reverend Father Yeye Abalde, Reverend Father Elmo Melo, ulag isa na lang, Reverend Father Ilyas Taboco, o Reverend Father Rolly Lagada, o si Reverend Father Justoni Gonzaga sa labo nga dili nako makita sa kilid. Sorry kay Dre. O atong dakong pasalamat alang sa atong nadawat nga mensahe karon sa angay or dapat kita permanente nga magpasalamaton sa Ginoo uban sa pangama sa Berhen sa Kuta ug sa kanunay nagpahinumdom kanato nga ang balaod kinahanglan hubaron diha sa gugma ug kaluoy. It is in the mercy of God, it is in the mercy that God's desire and not our sacrifice. Most Reverend Archbishop Martin Asumuwad Didi. Sa tanan nga miduyog ambit nining atong kapistahan, daghan kaayong salamat. Viva Berhen sa Kuta! Viva! Viva Santa Maria! Viva! Viva Jesus! Viva! Palihog manindog, ang Ginoo maanaa kaninyo. Palihog doko og sa matag panalangin ang atong itubag. Amen. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Berhen nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghugpong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Berhen sa Kuta, pinaagi kang kinsa nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta sa mahal nga Berhen Maria sa Kuta, magdalaon ta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo musunsad unta kaninyo og magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, atong bawno ng gugmag kaluoy sa Dios. Salamat sa Dios. Atong daygo ng Ginoo ang mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa Kuta. Happy Fiesta na tong tanan. Viva Berhen sa Kuta! Viva! Viva Berhen sa Kuta! Viva! Viva Berhen sa Kuta! Viva! Atong pakpakan pag-usabang Ginoo o ang mahal nga Berhen Maria. Happy Fiesta na tong tanan.